Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Wala giday kang kakita at turong. O, nakakita ka pero nagpawala-wala lamang ka. Nakakita kong sawa apyot. Unsa may labot mo? Ha? Unsay labot mo? Tubag ako! Unsa ba? Wala, no, sorry, no. Pagmatngon sa sunod ha. Kay di na ko gusto nga maghilabot ka pa sa bisan unsang mga butang nga imo makita diri nako. Di kasabot ka pyot. Di na ko gustong manghilabot ka pa. Oh, God. Kano sa mga kumilabot? Nga sukat, wala man gayon. Bantay bitaw. Tingali pagpatabang ka na ko bisag unsa ha. Bantay doon lamang ka. Dili ka pa matuog nga gabi naman kaayo. Natuog ng mga bata. Musunod ra ko, matansyang. Klaruhan ng musunod ha. Tingaling magsiki ka na po og hilak. Oo nalaog ka tugma. Musunod ra lagi ko. Sige. Basta pa ya ha. Sunod yun dayon. Lagi ma. Sige. Ay, katuko. Nakahiyo ko Ginoo. Francine. Nga daw kinahanglan pang malayo ka na po kay imong pamilya. Nga naman. Bisag unsa ako nagkumpiyong ang akong mga mata. Pero di ko makatuog. Di ginuha sa kumuna-una ang akong pamilya. Si Corina, si Dudut ug Mais. Hindi na lang ka mula sa larga pa, Francine. Kami ngawan niyo kanimo pa. hasta pud ko po. Wa man ko moreklamo sa atong kalisod pa, Francine. Ayaw lamig biyahe pa. Nito pa, masugod ra gyud mi pabrita. Dili lang minimo biyaan. Pa! Maganda ko pa. Dudut, Mais. Utang buot. Ayaw na mo pag-ayaw. Gusto mo ng inyong paghilak. Kayong luha na muagas sa inyong mga mata. Mo'y makapag-uot na ako. Basta di man ilang nga kiningtanan para rin ninyo. Kay gusto kong makabot din ninyo ang dakong kinaadman. O kang yung mata mo. Nayaw ninyo katagyo kag-uol sa mama ninyo, Corina, ha? Tahuran ninyo siya. Kay kung sa muna ko kamahal, yung usap ni ini ang pagmahal ni mama ninyo, Corin, diha ninyo. Timan ninyo. Corin, day, mahal ta kayo ka. Mahal kid kayo. Diyos ko. Kung sa kinaya ako gibati. Ingon sa gibati kung dili ko na makita pagbalik ang ako pamilya.
Unsay buot ipasabot ni Diyos ko. Naginamihan kong makita na ko nga akong pamilya. Nga magako si Corina nga akong asawa. Ug ingon man ang amo mga anak si Dudot ug Miles. Doon ako sa Mumbai. Masurpresa gid sila nining akong pag-uli. Malipay gid sila. Ni anak ko. Day Corin. Dudot. Miles. Mga anak. Ni anak ko. Day Corin. Dudot. Miles. Ni anak ko. Woohoo. Unsay ato? Dudot. Anak. Ni anak ko. May uli na ko din sa ato. Ha? Unsay miuli na ka din Wa man ko makailan nimo. Kisa di ka? Dudot. Unsay? Ako kini. Si Papa ni mo, Francine. Huwag ka na ba makailan ako? Kain si Mama ni mo ko rin. Si Miles. Ang imong mangod. Day ko rin. Miles! Ni anak ko! Kain mo! Tabang! May tao! Tabang! Oh, Miles! Huwag ka naman kailan ako. Ako kini. Si Papa ni mo, Francine. Gimingaw na kay ko ninyo, day. Pagagsa ko, anak. Pagagsa ko. Kinsa ka? Ayaw pagduol sa kong anak. Diha ka lang. Diyos ko. Day ko rin. Ako kini. Ang imo ba na? Si Francine. Huwag ka na ba usap makailan ako? Ang sibuti pa sabot ni ini. Nganuan na mo makailan ako. Ngano? Diyos ko. Ginoo ko. Diyos ko, salamat. Salamat kay... Kinagdam ko lang kay ko. Kangilan sa akong dam ko. Unsa'y buti pa sa buti ini. Unsa? Ginoo, ayaw intawon pasagdi si Francine. Sayod kagapilit niyang kiato sa tanan para namo ngayang pamilya. Ug para sa kaugmao nila ni Dudot ug Miles nga among mga anak. Tabangi siya, Ginoo. Oh, Diyos ko. Tingog ato ni Miles ka nagsagpit sa gadi, Francine. Miles? Miles nga no? Unsay nahitabo? Miles? Kuyawan ako ni Mama Elsa. Amin ako. Naunsa ka. Amin ako kung sino tabo. Gusto na Miles. Gusto na sa imong paghilak, anak. Kuyawan siya ako Yarang tubig. Emna ding tubig, Miles. Dili lang usa dayon nato siya painom sa tubig, ma. Kay nag-abot pa ang iyang ginawa. Parelakson lang una nato siya sa makadiyot. Ibutang ko lang ni Denise lamesa. Oh, sige. Salamat, Matansyang. O sa manday mong damgong, inggit ka mas nga ni Papa ni mo, Francine. Si Marsoy. Sige lang hilak. Sige lang. Hingus. Silti ba? Ang sa'yo mong damang gumayan ni Papa. Basig dili na may makita si Papa Francine. Basig dili na may makita. Unsa? Ginoo ko. Salamat sa Ginoo kay nakatuog na siya. Pero nagsige gyapon siyang bako, Matansyang. Bisan natug. Ay, padayon na lang sa paghinag hapuhap ang iyang oo. Aron mahinanok. Nahadlo kaayo ko, Matansyang. Bugat gid kaayo ni Miles ang paglarga ni Francine.
Ay, dili lang kay si Miles. Lakip na usab na sa Dudot. Usaon? Wa man ni sila maandad nga malayo sa ilang amahan. Kay nahibaw ka na atong imong bana ni Francine. Nga bisan tuod lalaki, mura sabgyod og inahan. Kay mangunay yun mismo atimas mga bata. Mao gani nga mas duol sa Francine nilang duha kay nimo. Napasabot mo ba siya nga ang damgo dili gyud na matinood? O bunga lang sa katulugon? Maong dili maghuna-huna og ngilad bahin sa iyang hidamguhan. Gipasabot ako siya maayo, ma. Pero ingon sa dili siya mamati na ako. Magsigino og hilak. Ay, taon si Miles. Kidahang lang yun nga padayon ng imong pagpasapot niya, Corina. Og dili lang kay ni Miles. Lakip na usab mismo ni Dudot. Kay kanang bataa, wasab ta mahibaw kung unsay huna-huna na. Dili lang raba na magtingog-tingog. Ura may pagkaputong na sa tanaw ko. Husto ka, ma. Ingon anak kita siya. Tigdibdib bitaw na siya mga problema. Ay, maugod na ang mga lalaki. Mauwaw manggod na silang masayran sa uban kung unsay ilang matuod nga gibati. Naagid na usahay nila. Magtinapangay lang ta, Corina. Kay kung dili nato ni sila mapasabot pag-ayo, nahadlok kong masakit ning bataa. Labi na si Miles na pakipapagid kaayo. Pakipransing gyud. Baw, kaog may baw ha? Kay wala na imong amo taon. Ang inabuhin taon. Tuwa sa layo napit. Ang palinghuwag kaon ha? Kaon. Sip-sip yun, sip-sip. Sino is you, Toy? Ikaw din nagkuha sa kabaw dito sa gitan ni Papa Francine? Uy! Sundudot! Maing good morning din ako. Nagsabot ni Papa ni mo daan sa wapasya mong larga nga. Tabangan tumong tanaw sa inyong kabaw. Mana? Kurata na ko eh. Labi na ko gikawat ng kabaw da. Kurata ya. Bino mo dong, way dali og kawat ng inyong kabaw dong eh. Kay niya akong tagapagtanggol sa inyong karabaw. Pero nakuratan man ko. Nga ba? Himochuk ko nimo. Naisyo, Toy. Ay, lingaw ang istorya daw. Kana dot kana. Yan lang malingaw juga daw. May muot ka ba? Ano ba? Di na kaya ka mingaw sa inyong papa ni Francine. Kamu ni Day Miles ba? Oh. Dili mahimo na isyo, Toy. Uy, gul man. Mingaon jud ko pirmi Papa Francine. Uy, Mingaon ko niyo. Dudot. Bye ka daw. Bayo. Uy, Lo, uy, ang amigo mo yung Papa Francine ni Mudong. si Tito Grigi. Tito. Tito. Dudut. Uy, hala. Tito. Agoy. Pidit sumagakos yung tito. Baya, murag yung papa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!